Saint, and Michael Saint Sr., Nancy, and also some purgatory offered by John Fagan. For the soul of Mabel Bailon offered by Maria Chona and Almar Bailon. For the souls of Ronnie, Bonifacia, Egmedio, and Ponciano offered by Rochelle and Rodel John Enot. For the soul of Mary Jane T offered by Mario Godfrey and Marion Chejet Gara. For the souls of Ana Maria Dani Alcordo, Juliano Pongasi, Pilot Bahinting, GC Robredo, Mario Garcia Vicente, and Darius offered by Anonymous. For the souls of Araceli, Alberto Cesar, Ferdinand, Aurora, Napoleon, Estrella, Pacifico, Peter Senor, Fe, Flora, Placido, Juan, Timotea, William, Andres, Asteria, Teresa, Tereso, Guillermo, Melvin, Melchor, Elizabeth, Edward, Edgardo, Susan, Rosetta, and Elma, offered by Miss Emily Solon. For the souls of Dionisio, Joey, Anastasio, Emilia, Medellina, Jesus, Suselito, Gregoria, Luis, Lino, Ramon, Mindra, Ernia, Vicente, Darius, Praxidis, Liberata, Calixtana, Mariana, Donabel, Ernesto, Francisco, Vivian, Feliciana, Maria Reta, Bebe Robles, Celestina, Seferina, Nicanor Sr., Eleuteria, Sherwin, Melba, Epifanio Cortez, Policarpo, and Marty Bantilan Sr., offered by Anonymous. For the souls of Gilbert Orapoyo and Ana Maria, offered by Ana Le Orafeo. For the souls of Jescora, Melchora, Marcelino, Nenolen, Nonilon, Edwin, Bascon, Lourdes, Enriqueta, Nemesio, Marilyn, Soledad, Amelita, Danilo Bacalzo, Elizabeth, Erwin, Nicanor, Florida, Claro, Abonda, Lucia, John Palparan, Munina, Dos, Clarence, and June, offered by Dave. For the souls of Helen and Mary, offered by Diana Barnes. For the souls of Inocencia, Cabin Lagarnia, Charles Clifford, Claripil, Jonisha, Akelena, Jose Parmena, Juriel, Cyril Andre, Antonio Victorio, Maria, Maximo, Chodora, Marilyn, Nemesio, Alejandro Sr. and Jr., Cherry, Dantino, Mary Ann, and Gaspar, offered by Perla Monisset. For the souls of Carlos, Praxidis, Wilfrido, Raquel, Abraham, Gigi, Joel, Marcy, Cynthia, Herbert, Teresita, Juan, Ernesto, and Cesar, offered by Dennis Gonzalez. For the soul of Rito, Roa Estrella, offered by Rosario Estrella and family. For the soul of Lourdes Mata, offered by Mata family. For the souls of Praxidis, Liberata, and Panpelo, offered by Anonymous. For the souls of Leoncio, George Frank Caprio, Sani Galazuga, Beta, Anastasia, Clyde, Anselmo, and Maximo Sr., offered by Jima. For the soul of Rafael Tanggaan, offered by Francis Tanggaan. For the souls of Josita Soto, Charmaine Maga, Silvestre Altaris, Nina Peñero, Elma Daan, Romeo Blanco, Emelinda Bawang, Isabelita Labos, Gigi Gonzalez, Emma Borja, Leonor Rivera, Lizelle Encherto, Ingrid Rendon, Agapita Hateruela, Sidna Rodan, Ima Borja, Leonor Rivera, Ima Maria Orpio, Mel Batacoloy, Norma Sueco, and also some purgatory, especially the forgotten ones, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus family. For the souls of Sister Ana Catalin, Priscilla, Gurley, Roberto, J.B. Cabrera, Aldous, and GC, offered by Larry. For the souls of Carmen, Daisy, Ernesto, Ursula, Elmer, Vicente, Cirilo, Pilar, Vian, Mark Anthony, Marieta, Nelda, Austin, Rosa, and Noy Celso, offered by Christine and Radar Sira. For the souls of Iluminada, Joel, Sr., Arlita, Annabel, Helen, Liza, Oscar, Corsologo, Paosta, Cecilio, Arpedo, Sr., Alan, Nelia, Sito, Maura, Rochelle, Josephine, Sergio, Nang Anne, Fernando, Elizabeth, Carmela, Gloria, Diana, Magalion, and Angel, and also some purgatory offered by a neighbor. And for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Rinaldo and Bibin Biyagan and family, Inyang Amaka, Winifrida, Bibi Cabalis and children, Separina Pahalia, Sarmiento and Potot families, Potot and Sarmiento families, Deo Adoptanti, Delia Dayday, Emma Lastimosa, Evelyn Tradio, Marian Caime and family, Casing family, Gomez family, Rivera family, Miss Emily Solon, and Anonymous. Additional intention. Thanksgiving Mass for the birthday of Edo Ryan, offered by Adrian, Marian Caime, and family. Prayer for the souls of Harold and Ben Batidor, Maria Loesa, and Jesus, offered by Batidor family. Palihog Mangluhod. Horacio Emperata alang sa kalinaw ug pakikiusa uban sa mga kabus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot,
ug sa pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Hilabi na sa mga kabus ug mga huyang. Hatagig akong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat. Pakigdialogo imbis kapintas ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudui kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Nga gamiton namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon. Nga likayan namo ang pag-usik ug mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kayusahan. Lig-una ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy aron bisan sa panahon sa krisis musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya ug manalipod kanamo. Ug hinaot nga si Maria, Berhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo. Aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Ipangayo namo kini pinaagi kang Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog, magampo kita sa Regina Coeli. Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos maong gipadala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Igampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay, magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Hesukristo nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot na nga muyo kami kanimo nga iyang inahan, nga makabaton unta kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo nga atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Nga igsuon maghinusol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsimba sa Dios o paghalad og sakripisyo ngadto kaniya. Uban sa mga katuyuan nga gipadala karon nga magpatabang sila og hangyo sa Dios alang niining maong katuyuan. Nagakupisal ako sa Dios ang makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghelo mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo kong iyampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan o kita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala, ug dadoon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay ug kalinaw nga wala na gayoy katapusan. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nagluwas ug nagsagop ka kanamo, patalunghugi nga mapaunguron ang mga hangyo sa imong mga anak, ang imong anak sa gugma, aron kami nga nagtuo sa imong anak nga sa Jesucristo nga nabanhaw, makadawat unta sa tinuod nga kagawasan ug sa kabilin nga walay kinutuban o katapusan. Kini among gipangayo nimo pinaagi sa imong anak nga sa Jesucristo nga buhi ug ari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam ug kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Grigo ug pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Grigo ug pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa, mga igsuon, pagpili kamo 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan niining bulutohatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo sa Espiritu Santo, si Felipe, si Procopulo, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuuan sa mga Hudiyo. Unya, gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nag-ampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an dito sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ginoo, ipaabot ang imong
Diretso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa matarong, pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Uban sa nira nga may napulo ka kundas, awitang iyang kadayganan. Ginoo, ipaabot ang imong kaloy, diri ka namo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasalikan. Naigugma siya sa husto ug matarong, sa kayo sa Ginoo puno ang yuta. Ginoo, ipaabot ang imong kaloy, diri ka namo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, nagsudong kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga naglaom sa iyang kaayo, aron luwason sila niya sa kamatayon, ug ampingan sila bisan pa sa gutom. Ginoo, ipaabot ang imong kaloy, diri ka namo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manak kaninyo, Manausab kanimo. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasawong sumuna, nangadto sa lanaw ang mga tinunan ni Jesus ug nanakay sila og sakayan. Unya nanabok balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang, wala gihapon mahiapas kanila sa Jesus. Niadtong higayuna, nagabalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinunan nakagaod nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila sa Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan ug nangahadlok sila pag-ayo. Si Jesus mingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok, kay ako kini." Nalipay sila nga mipasakay kaniya ug diha-diha ang sakayan bidunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Matag adlaw sa atong pagbangon, dili sa tanang higayon ang atong lawas murag gaan labi na kung idara na. Adunay mga higayon nga bugat dili tungod sa lawas nga masakiton, kundi sa mga gihuna-huna nga nakapabugat o nakapaduot na umingon nga, wa man ta ko'y sakit pero wa mo ko'y ganang bulihok. Posible nga ang iyang gihuna-huna nakapabugat niya. Posibleng problema. Posibleng dili maigbuot. No? Unang dili kay siya up and awake pagbangon niya. No? Kay kabugat sa ilaw. Pero gikinahanglan gayod nga bubangon kita o kinahanglan gayod nga madasigon kay bagong adlaw karon. Bagong adlaw.
Kining adlaw wa pang gibuhat sa una. Nangamatay ng uban wala katilaw nining adlaw kitara. So kinahanglan nga desigon ko nga akong kalingon bag-o kining adlaw. Gihatag kanako kay do na kini maayo. Pero mangandam usab ako kay uban ining adlaw aduna say mga lisod, kusog nga hangin, kusog nga balod o kusog nga pag-atake sa kaaway. No? Munang musimba ko, makasimba din sa simbahan or makasimba in spirit and in truth dito sa imuhang altar. Dunay padulngan ka matag adlaw, ingon na ng tao nga dunay katawag og maayong pangisip. Pero wala gani padulngan ng adlaw, dunay problema sa pangisip. Mental health problem, no? Doon lagi kay padulngan patag adlaw. Kay kining adlaw dunay maayo nga nagpaabot pero atuon lang gyud paningkamot. No? Dunay nindot pero sa giingon ko dunay nag-ali. Dunay nag-ali. Dunay bay mga challenges kay kinahanglan magipog mo kamas kita aron makuha, no? Ang maayo sa unahan kay wa man tag spoon feed nga walay mahimo. Doon ang Dios bituuman nga doon natay kakayahan mo nang ningo sa lihok tao, no? Kabuta kining akong giandam kanimo. So mo nang mosimba gid ko, Lord, mosimba ko nimo. Tungod kay ang tinuod ikaw gayud ang akong Dios. Ikaw ang nag-andam og maayo ug nagpaluyo sa kusog ko karon. Sa kusog ko aron makuha kining maayo. Ikaw ug walay lain. Munang gitudloan kita sa mga apostoles nga walay usa kanato nga nagpuyo nga kitay magbuot sa atong kinabuhi. Kitang mga binunyagan bituo sa Dios, way magpuyo kanato nga kitay magbuot-buot. Kung magbuhi kita karon, responsable kita. Ini kinabuhi ngadto kaniya kay hinatag kini niya. Kung mamatay maganita karon, mamatay tang iyang sulugoon ug dili kita niya pasagdan. Munang ang mga apostoles karon, ang mga apostoles ning sakay sila og sakayan, ningadto sila sa Capernaum. Gabi na lang wa gyapon maabot masunod si Jesus ug nagkusog pagid ang balod. Kusog ang balod ug kay kusog mga hangin. Ug dihay naglakaw sa dagat nakuyawan sila pag-ayo. Pero ni Jesus, ako kini ayaw mo kahadlok. Kay karong gutlua ubanan ko gayud kamo. Ug ubanan gyud kamo hangtod sa hangtod. That shows how our Lord cares for His followers. Kung musimba lang kita sa Ginoo, matag adlaw adunay kalipay ug adunay kaayuhan. Kung musimba lang kita niya. Ang kaso lang pirmitang makalimot, unahon na to ang kwarta, unahon na to ang anak, ang papa, ang mama, una pa siya. Ug uban pang mga butang. No? Uban pang mga butang. Nga nag-una sa atong kinabuhi, nga nipuli na niya. Niilog niya. Muning nahitabo karon sa kinabuhi. Kanato, nga dunay maayo, tungod niya. Dunay dili maayo, madili gina tungod niya. Dili gina tungod niya. Kundi dili maayo. So, ikaw na lang pili. Ikaw na lang magpili karong adlaw. Kinsa imong pilion? Ang Dios nga tinuod nga Dios nga nag-atiman kanimo o ang tao nga mahanaw ang iyang kusog? Pasabot, unahon siya, ikaduha ang tao o ikatulo ba unsang mga una gid siya. Kay sa atong pagkinabuhi iya gitang ipaluyuhan sa atong kadaugan. Mao nga si Kristo namatay ug nabanhaw. Kay Dios siya sa kinabuhi ug sa kamatayon. Bisan patay siya gihapon ang labaw. Namatay siya ug nabuhi, namatay ug nabuhi balik tungod kay iya ang kinabuhi ug iya ang kamatayon. So ikaw karon nga tiguang na o ako karon nga tiguang na, kinahanglan gayud
nga pahinudwan. Kapoy inig matao, unsa ba? Ang Dios maoy Dios sa kinabuhi. Pag-abot nas sa umsom na kanamang kilom-kilom na, nag-edad nag-50, nag-edad nag-60, kilom-kilom naman kina. No? Kilom-kilom, ano kina? Edad og 50, di na pareha na itong 25. No? Kinailang budisahit na ko. Kinsay akong Dios. Aron makatudlo ta sa mga batanon. Aron, unta, ipadapin ang cellphone kung maghisgot na o mga butang ng Diyos nun. Kaya naa sa butang Diyos nun, ang pagtahod sa ginikanan, ang pagrespeto sa ginikanan, o daghang mga maayo. Manindog palihog. Uban sa ang bagong pagsalig sa gugma sa Dios, kang kansang panabang wala gad makulang alang sa mga tao nga mituo o misunod kaniya diha sa pagampo o mga buhat nga maayo. Karon ipahibaw ta, ipadangat ta kaniya kay siya ato mga amahin, ipadangat ta kaniya ang atong mga hangyo. Umiingon kita, ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo ug sa mga kaobispuhan sa ilang pagdumala sa panon, ilabi na diha sa mga krisis nga giatubang sa simbahan karon, magampo kita. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga ang Dios magbukbo kanato sa naghingapin nga gasa sa pagtuo, aron maangkon nato ang kadasig sa pag-atubang sa mga suliran sa kinabuhi. Magampo kita. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga sila nga walay tumong, gianod-anod sa unuson nga dagat sa kinabuhi, makakaplag diha sa simbahan, ug usa ka malinawong pahulayan. Magampo kita. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga dado nato kang Kristong kaluoy, ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong pagpakahimong agianan, sa iyang mahigugmaong pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Ngayon tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang doon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga ang matuuhong mihalin na, makadangat sa langit noong pahulayanan, dito sa presensya sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Dios among amahan, dugangi ang among pagtuo kadasig sa pagsimba kanimo matag adlaw, ug himua nga kining kadasig magdalakan mo ngadto sa hingpit nga pagabot sa imong giandam sa among kinabuhi, o makasulod kami, mahitipon kami sa simbahan nga nagmalipayon kanunay sa pagserbisyo kanimo diha sa pagsunod sa imong balaang kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ikan sa imong pagkamagihatago na dapat na maghihalad kanimong pinipaan ngabot sa utag na masikamot sa mga tao. May mo kinikalanon ni Espirituhanon alang kanamo. Sa mong gugma, sa gupa ug santosas, kining panog, kining binog, ginabasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit
Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawaton uta sa Dios Amahan aglabaw ug kamahanan sa tanan. Tawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdahig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tubok ning santos nga katawhan. Ginoo santusa kining mga dala nga gasa ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon himuag kami alang kanimo nga usa ka gasa nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug gamahanan labaw sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami kanunay sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa iyang paglabay gikan sa kasakit ngadto sa kalipay sa kinabuhi, ang Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing walay katapusan ang kalipay ug alang sa iyang katawhan ang simbahan na ablihan pag-usab ang mga puntahan sa kahitasan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang among kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, naglipay ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan giduyog sa awit sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw, o Ginoo. Ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu or pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, pipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Hesus sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamong tanan di kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo giisip nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo gayud kanimo, gitawag og simbahan, lukop sa tibok kalibutan. Himong mahingpit kami diha sa gugma o Banilio among Papa Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibok katawhan. Labi ni kining ania matinud-anon sa imong tubangan. Hinumdumi sa mga maigsoong patay na, tungod kay dili na makaya ang kakapoy sa ilang kaluwasan, malaumon nga sila imong hatagan sa pagkabanhaw ug silang tanang nangamatay, hatagi sa pagkabanhaw tungod sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. O kaluoy kaming tanan, himo aming angayang makaambit sa kinabuhi nga tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios,
uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikawng daygon ug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo gaman ang Amahan Dios kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga iyang pasayloon ang atong mga kasalanan ug magkapakasaylo kita sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo mis nakasala namo, ug dili mo kami tugian sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Bangayo kami kanimo Ginoong imo ming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumong nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumukang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyong tanan. Manausab kani. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios, siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mudawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang kanay tanan, ikaw gyud lamang ang sinugdanan, ubugtong tagiya. Sa langit ug yuta, ug sana kanila. Sa imuhang mga kamot, dungog mahandi o kusog.
Sa kinabuhi ug sa kamatayon, iya kita sa Dios. Og siya gayud ang atong ilhon. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, naghangyo nga mapubsanon nga ang gisugo sa imong anak nga buhaton namo aron paghandom kaniya, makatabang unta pagpatubo sa among pagtuo ug gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Panalanginan kamong tanan sa mga gahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo ang santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanhaw na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanan tang pagalakad. Ang tanan nga kadalanan paingon sa kahitasan. Uyuhoy sa kahanginan nagtudlo sa kalangitan. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanhaw na siya. Sa kahayag niya